Kada adlaw, parehas ra ang routine. Mata, trabaho, bayad bills at timan sa balay, tub. Usahay mo ra robot na lang ta. Way hunong, way pakuway. Pero higala, dili lang kutob diha ang kinabuhi. Walang tagihimo aran na mulabay sa adlaw o mabuhi sa kakapoy. Gihimo ta para mo enjoy, para makatawa, para na ay tinuod nga kalipay o purpose. Ang time nga imong ginadedicate sa imong pamilya, priceless na. Pero kabalo ka unsay kulang usahay, time para nimo. Joy nga dili gikan sa saksa sa uban, pero gikan sa imong kaugalingong growth. Hayo kumpiyansa sa imong pangandoy. Bisan kapoy, bisan busy, naapay daghan mahimo. Dili pa ni ang ending sa imong story. Kay ikaw, takos ka sa kinabuhi nga puno sa kalipay, kahayag ug kagawasan. Dili lang kutob sa bayranan ug kakapoy.